Lucas Kapitulo 18. Og siya nagasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpaila nga sila kinahanglan kanunay magaampo og dili magakaluya nga nagaingon. Sa usa ka lungsod may usa ka maghuhukom nga walay pagkahadlok sa Dios bisan pagkataha sa mga tawo. Og may usa ka babayi nga balo didto ni adtong lungsora nga miadto kaniya sa masubsob sa pag-ingon. Ipanimalos ako batok sa akong kaaway, og wala siya una magtagad, apan sa ulahi nag-ingon sa iyang kaugalingon, bisan wala ako mahadlok sa Dios, bisan mataha sa tao, apan tungod kay ginasamukan ako ni ining babaye nga balo, magpanimalos ako alang kaniya. Tingali unya magapaguol siya kanako, tungod sa iyang pag-utas og balik-balik, og miingon ang Ginoo. Patalinghogi ninyo ang ginaingon sa maghuhukom nga dili matarong. Og dili ba ang Dios magpanimalos alang sa iyang mga pinili nga nagasinggit kaniya sa adlaw ug sa gabi Og bisan pa siya nagamapailubon kanila, nagaingon ako kaninyo nga siya magapanimalos alang kanila sa madali. Bisan pa niini, kung muanhi ang anak sa tao, makakaplag ba siya og pagtuo sa yuta? Og miingon usab siya niini nga sambingay, mahatungod ni adtong uban nga nagasalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong, og nagatamay sa uban. Duha ka tawo mingsaka sa templo sa pag-ampo, ang usa Fariseyo, og ang usa maniningil sa buhis. Ang Fariseyo nagatindog og nagaampo sa ingon niini sa iyang kaugalingon. O Dios, nagapasalamat ako kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tao, mga mangingilog, dili mga matarong, mga mananapaw, og dili usab ingon niining maniningil sa buhis. Nagapuasa ako makaduha sa semana, nagabayad ako sa mga ikapulo sa tanang makita ko. Apan ang maniningil sa buhis nga nagatindog sa halayo, dili ngani buot, bisan lamang sa pagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit, kundili hinunoa, nagapamukpok sa iyang dughan nga nagaingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Nagaingon ako kaninyo, nga kining tawhana mipauli sa iyang balay, nga gipakamatarong labi kaysa usa. Kay ang magapataas sa iyang kaugalingon, pagapaubson, apan ang magapaubos, pagapatason. Og ilang gidala usab ngadto kaniya ang ilang mga bata, aron iyang pagahikapon sila. Apan sa pagkakita sa iyang mga tinun-an niini, gibadlong sila. Apan gitawag ni Hesus